Mamahimong sadya tungod sa mga buto-buto sa firecrackers ang Tagum City ug Island Garden City of Samal karong Pasko ug sa pagsugat sa bagong tuig tungod kay didto sa Davao del Norte pwede ang pabuto. Pero sa Davao City, hugot gihapong ipatuman ang City Ordinance 060-02 Series of 2002 kun ang firecracker and pyrotechnic ban nga gisugdan og implementa niadtong tuig 2002. Pero sa silingang lugar sa dakbayan sa Davao, sama sa Davao del Norte ug Davao del Sur, gawas nun ang mga tawo nga magpabuto og firecracker ug pyrotechnic devices. Gani sa Tagum City, nagbuntar ang gobyerno og lugar baligyaanan. Tanang klase sa firecrackers ug pyrotechnics gibalandra sa Rotary Park sa syudad nga pwedeng mapalit. Apan kinahanglang sundon ang mga patakaran sa pagbaligyan ini alang sa kayuhan sa tanan. Abli ang mga tindahan hangtod sa Enero 1, 2023. Hugot sab ang pahimangno sa publiko nga mag-amping sa paggamit og mga pabuto, hilabi na ang ginabawal sa mga bata. Lauman ang mga taklob sa kaldero, lata, drum, torotot ug uban pang klase sa pagsaba-saba ang madunggan sa Davao City karong Pasko ug pagsugat sa bagong tuig. Kana gyapon isa na siya sa ato ang gi-remind during the stand-off ceremony ng ato ang security cluster pagbantay sa Pasko Fiesta, no? Gi-include ko na siya nga reminder kay for how many years zero incident in relation sa mga firecrackers incident. So hopefully ma-replicate na nato katong ato ang mga na-accomplish nga wala gitay insidente diri sa Davao City. So ako ni gitaskingan ang ato ang Davao City Police Office, ang Task Force Davao, ang CSU na magbinantayon tapos mag-coordinate permi sa mga barangay officials, i-remind ang mga constituents na ato ipadayon ng implementation ka firecrackers ordinance. Ubos sa ordinansa, ang mga mula pa sa balaod dunay multa. Hangtod 5,000 pesos o di kaha mapriso hangtod 6 ka bulan ang makasupak sa firecracker ban. Tungod kay gusto sa lokal nga gobyerno sa Davao nga luwas ang iyang katawhan batok sa posibleng aksidente nga dunay kalambigitan sa mga pabuto. So padayon lang ta, maglipay ta, face to face naman dapat mga kalingawan, diri nga iya ka Pasko Fiesta 2022 o mga private events mo. Ano lang ta, kontento na lang ta mo tanaw, makisadya, pero never nga magpabuto yun mo. Mauusab kini ang hinungdan nganong ang mga taga Davao nga gustong mopabuto mutan-aw sa mga nindot nga fireworks display mudayo sa Mati City sa Davao Oriental, sa Island Garden City of Samal, sa Tagum City sa Davao del Norte o di bakaha sa Digo City, Davao del Sur aron mabusog ang ilang mga mata sa talan-awon. Eugene Hinutan, News 9 Philippines, Davao Region. Stay safe.